Og mga kaigsunan na di ta maglangan. Moadto na ta sa pagpadayon sa tuang nabiyaan nga subject, ang sayop sa universalismo. Napata sa part 82, continuous ni higala igsoon og aduna nay mga siyam ka mga error nga diin wala kini pabori sa Biblia. Og naa na ta sa number 7, no? Ang universal church theory nagtudlo mahitungod sa universal election. Kini nagpasabot nga ang tanan nga luwas mao ang gipili ngadto sa kaluwasan sa pakigsaad ug busa makaangkon sa benepisyo sa pagkapinili. So mao ni ikapito nga sayop higala igsoon sa kini gitawag nga universalism. Og ato ning tubagon pinaagi sa mga referensya sa balaan kasulatan. Matod pa dinhi sa Biblia. Ang Biblia nagsupak niini nga paghangop higala igsoon pinaagi sa pagtala nga adunay pagkutob ngadto sa katawhan sa Dios sa pakigsaad. Didto sa daan nga tugon nga pakigsaad, ang katawhan sa pakigsaad mao ang physical nga nasod sa Israel. At ato nang mabasa diya sa Isaiah chapter 45 verse 4. Ug karon sa bag-ong tugon nga pakigsaad, ang katawhan sa pakigsaad mao na ang espirituhanon nga Israel nga mao ang iglesia sa atoong Ginoo. Unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15. Kung inyo kining masubaybayan, mabasa diha sa inyohang mga application sa cellphone na Biblia, the pillar and the ground of the truth, ang iglesia sa tuang Ginoo. O 1 Peter chapter 2 verse 5 to 10 and John chapter 15 verse 16. Sa panahon sa daan nga pakigsaad, ang uban nga mga nasod wala mahilakip sa pakigsaad. O tataw kayo higala igsoon nga sa Israel lang gina, no? O ang adtong wala nasakop ini gitawag kinig mga hintil, mga walay tuli, no? Mga walay kasuguan, walay mga Dios tres kalibutan. Og sa panahon usab sa bag-o nga pakigsaad, ang uban nga mga iglesia wala usab labot sa maong nga pagpili. Siyempre, hindi ginay-apil ng founded by men higala igsoon, no? Kanang iglesia nga tinukod og tao og kawang na, no? Ako city kawang lamang ang ilang pagsimba kanako sanglit ang ilang mga pagtulunan kalagdaan nga iyas tao. So wa gina nalakip sa moong pakigsaad, sa bag-ong pakigsaad. So naay pagkutob, naay limit. So klaro kayo sa Biblia imong mabasa usab din sa buhat 15:3 to 17 and Romans chapter 11 verse 25. Diya sa Romans 11:25 nga ibalik na ang cabinet salvation sa physical nga Israel kung ma-cope up na ang last standing sa maong mga hintil higala igsoon. Kay ang nagdala karon sa rinda sa maong pagpadayon sa maong tawag nga everlasting covenant mao naman ang New Testament Church o iglesia sa tuang Ginoo nga diyan iyang gitukod sa iyang pag-ani dinhi personal ministry o gipalig-on kini sa human siya namatay, agi siyang dugo o gi saara ni ug daghan kayong mga saad higala igsoon. So mo nang ikapitong sayop sa universal nga naadaw kuno universal election. Ikawalo higala igsoon ang universal church theory nagtudlo mahitungod sa universal reigning. Grabe, no? Kini nagpasabot nga ang tanan nga luwas muhari kauban ni Kristo didto sa panahon sa milenyo og ingon man sa wala na unyay katapusan. So big blunder na po higala igsoon. Dili pwede nga tanan nga mga luwas matinumanon man og dili matinumanon. Or mo na gitawag universal reigning. Asa man ka makakita anang universal reigning. Unya kinsa may harian. Diya gid sila mo mahimong 70 higala igsoon, no? So mas 70 gid sila diha. Tungod kay pangutan-on nimo sila kinsa may harian. Ang dili luwas daw, no? Naunsa na.
Ang di luwas wala man dinha. No? Paano man siya mahimong hari nga wala may dominion? So big mistake na po higala igsoon. So ato na pong lantawon dinhi sa balaan nga kasulatan, ang Biblia nagsupak niini nga paghangop pinaagi sa pagtala nga ang muhari kauban ni Kristo sila lamang ang anaa sa iyahang lawas nga mao ang iyang iglesia ug dili igo lamang nga na membro kundili sila mga matinumanon diha sa mga butang nga gimando sa Dios kanila. Dinhi sa Lucas 22 bersikulo 29 hangtod sa 30 imong mabasa dinha ug Lucas 16 bersikulo 10 hangtod sa 12 nga ang matinumanon sa jutay matinumanon diha sa daghan. So faithfulness ang gibasihan mga kaigsunan. So tanawa o chika pa ang mga bersikulo kamo na lang mag-down. Kadto lamang ang nakadaog mao ang gihatagan sa katungod sa pagdumala sa ibabaw sa kanasuran. Bugna kapitulo 2 bersikulo 26 hangtod sa 27. No? The rod of iron ang maong ulisi mga kaigsunan ang gigunitan sa mga nakadaog nga naghari kauban sa atong Dios ug ang harian adtong mga luwas nga mga kanasuran nga naa sa gawas sa syudad. So dili pwede nga universal, no? Kinsa lagi kung tanang luwas mughari oy unfair kayo katong nagmatinumanon nya na pwede matinumanon nga luwas nya maghari sama ra nga kategorya. So dili ingon ana ang pasahe diri sa Biblia. Ang nakadaog kadto lamang nidagan sa subay sa lagda higala igsoon. So naay lagda, naay padula sa Dios nga naay kining lagda 2 Timothy chapter 2 verse 4 hangtod sa verse 5 nga purong-purungan o tagaan katungdanan kadto lamang nagmadaogon. Ug ang pagsubay sa lagda magsugod sa paghinulsol. Buhat 17:30 hangtod sa 31. Sunod pagtuo buhat 10:43 buhat 16:31. Sunod pagpabautismo diha sa tubig. Lucas City 29 hangtod sa 30. Ug daghan pud nga wala ni sang-ayon sa bautismo ni Juan. Lucas City 29 hangtod sa 30. Pangkadtong uban nga mga nisagop og nagtuo, gibautismohan sila sa bautismo ni Juan. Anong si Juan man tungod kay si Juan mo'y nay authority gikan sa langit, ipadala siya nga mo'y tigtusmaw, no? So muna ang klaro. O katapusan higalag soon nga sayo ikasyam ang Universal Church Theory nagtudlo may tungod sa universal dwelling inside the holy city, no? So kani gitawag nga universal dwelling daw. Tanan makasulod daw kuno sa holy city. Kini nagtudlo nga ang tanan nga luwas adto gayod mupuyo sa sulod sa balaan nga syudad sa bag-ong Jerusalem. So dako na pong sayo higala igsoon tungod kay ang Revelation 21:24 kung imong basahon diya sa King James version. King James dili Cebuano, di po Tagalog. Naa dinha nga and the saved nations naa sa gawas, no? Hari lang may makasulod dito sa gitawag nga Jerusalem o bag-ong Jerusalem o syudad. So dako gyapong mali higala igsoon, no? Ang Biblia nagsupak sa maong paghangop pinaagi sa pagtala nga adunay mupuyo didto sa gawas sa syudad og ang kanang gitawag nga nakasulod mao lamang ang mga hari buot ipasabot kadto lamang nga na hatagan sa katungod ibabaw sa mga kanasuran. So muna atong makita buhat 2:26 bersikulo 27 og akong ingon nga niya buhat bugna 2:26 27 og bugna 21:24. Ug ang madaogon lamang mao ang makasulod ngadto sa balaan nga syudad. Klaro kay mabasa sa bugna o Revelation chapter 22 verse 14, no? Hinumdumi
Galay igsoon, dili tanan ang makadaog tungod kay dili tanan ang midagan subay sa lagda. Daghan ang gusto nga makabaton sa ganti apan kadto lamang nga midagan subay sa lagda mao ang mudaog og makabaton sa ganti. Na mga kaigsunan, so adunay siyam ka sayop sa theory sa kanang gitawag universal church, no? So number 1 maya na ang Catholic, universal tungod kay ang word nga Catholic means universal. Ug daghan pa nga mga churches, mga Pentecostal o mga Baptist, Southern Baptist o na support nga universalism ang ilahang paghangop sa maong gitawag nga iglesia. Whereas ang Covenant Missionary Baptist nag-embrace kini sa localized nga sistema higalanson. Kay kung atong i-analyze, kung atong i-direct taminti sa pag-analyze, magsubay-subay, pag-isip-isip o pag-tuki kung harmony ba o dili ba o disharmony ba. Now, atong lantaw na kanang naada sa Mateo 18 nga kung adunay masayop nga imong igsuon, unya dad-an og witness, duha ka witness ug dili mamati, so i-brought out dito sa iglesia sa to pa di gihapon mamati sa iglesia, so ang iglesia mo ay mag-decide nga italiwalag siya. Now, paano man makurom kung universal, no? Paano ikurom ang universal? Maskin pag kanang high-tech na karon, pero lisod kayo ikurom ang universal, lisod mitingan ang usa ka sala sa usa ka igsuon ug dili gina mahitabo nga makuan nga makahatag dayon og desisyon tungod kay dako kayong kalibutan. Muna mga kaigsunan, pero sa lokal nga instruction sa Ginoo, kung localize ka, dali ra kayo mahusay ang maong problema o dali ra kayo maaksyonan ang maong problema tungod kay there is a certain localities o localized ang sistema sa iglesia sa tuang Ginoo o dili universal, no? So mao nay atong simple nga pag-analyze og wala po'y mabasa sa Biblia ang naay gitawag nga mother, anong gitawag big mother, big wife, no? Pinaka big na sawa. Pareho sa magtiayon, wala may giila nga dako nga asawa, no? Universal nga wife. So mo na mga kaigsunan nga atong sa lang na ka mga tips sa pag compare sa moong kining gitawag nga patakaran o doktrina o yung gitawag nga mga pagtulunan nga layo kayo sa kamaturan. Kung sa English pa, it is very far from the truth. So muna mga kaigsunan, dinhi natapos ang tuang pagtuki sa maong mga sayop sa universalismo o mga adlaw, God willing, lahi na sad nga subject ato ang i-take up o ginaot nga inyohang nakuha ang siyam ka mga sayop sa universo, kung universalism, kung kamo naga-pick up o nagakuha ini, nagapamati, no? So sa dili pa nako ni tapuson, layo kamo kalimot sa pag subaybay sa kanunay o kini inyong ubos nga alagad. Wala na magitay igong oras, igong panahon. Hanggang sa muli, magkita-kits tayo o mga adlaw o luoy ang Ginoo o atong mapadayon ang main theme nga the gospel of the kingdom.